Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampagaanta karong buntaga pinaagi sa musika. Makauban nato kining talented nga managhigugmaay dito sa isla sa Bantayan mga kapuso. Duna ni sila visual impairment apan wa nila gihimo nga babag aron mapaambit sa kalibutan ang ilang talento. Makauban nato karong buntaga si Sheila Chongzon ug si Jemar Togonon. Good morning. Morning! Hey everyone! Good morning sa mga nananaw. Thank you so much for joining us gikan diha sa Bantayan. Sheila, unahon tika kay murag naka-catch gyud sa Us. Thank you so much sab. Ka-remember ko few years ago na feature ta mo sakop mo sa usa ka banda sa eskwelahan sa CNU before. Kumusta naman to inyong banda Paglaumban? Well, as of now, medyo bungkag ni wala mi nag-perform kayo mainly because of the pandemic. Kaya wala. Pero we're getting in touch with each other mga gihapon. Sa mga na interesado ani Shil, unsa man ni kaliwat ninyo ang pagkakuan gyud, pagkamahiligon sa musika? Actually, sir, ang akong family is hinganta gyud giligid mig kanta, but ako gid ang ni person like ganahan ko mo apil og mga contest, and then mao to siya since when I was 5 years old nag-start ko kanta. Oo, nabantayan man ko nilang papa. Mauli gina giligid ko kanta-kanta. So man to siya, dito siya nagsugod-sugod akong pagka apil-apil og mga contest. Si Jemar, unsa may instrument imong gi-play? I play keyboards. Then ang gatudlo na ko aning keyboard was our band leader. Kumusta karong panahon sa pandemya? Mura kunog nagamit ninyo nga therapy pod kining musika taliwa ni sa mga problema, anxiety siguro nga gibati sa kadaghanan karong panahon na. In your case, kamo duha? Mao ni naghimo mig mga videos. Then sa makakita ato we put in the Sheila's channel ang description. Really to make covers para to inspire people. Pandemic, mahimo daw nila sa nga kalingawan ang pagtanaw-tanaw mga covers namin. Yes, sir. Mangutana lang ta if you won't mind, unsa kuno istorya sa love story ninyong duha? Ako yung most story ako. Ako ni college, then nagkaila-ila, schoolmates, nagkauban sa banda, then eventually nagkasinabot. Pwede may mga og sample ninyong duha karong buntaga aron ma-inspire sab kay ato mga viewers karon. And I'll do it 1,000 times again. And I'll rise up high like the waves. Don't rise up in spite of the ache. I'll rise up and I'll do it 1,000 times again. For you, for you. Alright, thank you so much. Pagkanindot sa imong message, Sheil, nga rise up ngano para nimo significant ka karong panahon na mubangon ta taliwa ni atong giagian karon. Yes. And I hope ang tanan di lang kita mawad anong paglaok. Mahuman ra gyud niya nga pagsoy. By the way, Sheil, doon ako nakigiapilan karon nga online competition. Unsa man ni siya? Ang kani siyang recent nga akong gapin is ongoing na siya. Kaming mga audition ni is 90 kapin, I think 97. From 97 down to top 40. So naka-appeal gihapon ko sa top 40. And then from top 40 to top 25. And then karon is nakuha ko sa top 10. So, we-submit ni karon og entry for top 5 na po. Sa ako ang entry, ma-post siya nako sa ako ang Facebook account, Sheila Marie Tiongzon. So, naara dito ang tanang detail kung unsaon pag-vote. Like, kung wala pa man karon na upload ang amo ang entries para sa top 5. So,
please lang po, wait lang sa ako ang post sa akong Facebook account. And then please support guys para makaabot na sa final round. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga ug pagpaambit sa inyong talento alang sa atong tanan ni mga kaigsuonan gikan sa Bantayan Island, si Sheila ug si Jemar. Thank you. Thank you for having us. Take care everyone.